Nobyembre 17, 2022. Memorial of Santa Isabel sa Hungaria, isa ka relihiyosa. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Sa nagkaduol na si Jesus sa syudad, ug sa iyang pagkakita niini, mihilak siya, ug miingon, kung nasayod ka paunta karong adlawa, kung unsa ang gikinahanglan alang sa kalinaw. Apan karon, dili ka makakita niini, kay muabot ang mga adlaw nga liksusan ka sa imong mga kaaway, ug alihan ka ug atakihon nila sa tanang dapit. Gunubon ka sa hingpit ug laglagon ang mga tawo nga nagpuyo diha kanimo. Walay usa ka bato nga ibilin nila sa nahimutangan niini, kay wala nimo ilha ang panahon sa pag-anhi sa Dios aron pagluwas kanimo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ko ikaw, O Kristo.